Matud pa sa kohang lulo ug lola. Kapudyon gali ng kabaw nga upat agpaha. Unsa nakakita nga duhara. So karon kay nahuman man akong kontrata uban ko ninyo diha kay mulupad na ta gikan diri sa Barcelona paingon sa ato ang pamilya. Maunang dungaloy, birada! Uy, sakto na ng intro. Okay? Maadjong adlaw kanitong tanan diha mga amigo. I mean, gabi ide na amigo. So in short, gisundo na ko na sa Bihar migo. Paingon sa hotel migo kay ang flight kuno na ho ugma pa sa udto. Kaso sadto say migo, pakno masiguro tong gasundo na ho migo. Kay instead sa hotel ko ihatod, gidaaman hinon ko slad sa kastulo. So mautong paghatag na ho diha sa passport, giingnan ra ko ka nang giingon nila front desk migo nga, "Okay sir, lumipat po kayo ng hotel sir. Kasi wala po kayong reservation booking dito sa kastulo sir. Bali yung hotel mo sir ay sugo. So kailangan mo pong maglakad ng 3 kilometro." Sumautumigong gitagaan ako ni Jagmapa diha kay para pangitaon kuno to nahong hotel nga sugo nga naara kuno sa sunod iskina. So while gabaktas ko na amigo, nagbuto-buto nang akong dughan na amigo. Unsa nagpanglanggut akong ipon na kay high blood ko na nas driver migo. Ingon ko na nga ugma lamang gajig kang drivera ka. Okay, so di ako karon sa sugo migo. All I can say is so clean, so good. Medyo thankful po ko sa akong kumpanya migo kay gida ko nila sa 5-star hotel. Okay, so in short, gitagaan ako nila diha room number. Ako na ko ni pangitadan migo kay dako na ko migo. Sumautong ni sakay na ko diha og escalator or elevator. Basta kinator. Okay, so ning abot na ko danas ahong room migo. So clean, so good. Medyo lami lang just paminaw migo nga after nimo maglakaw og 3 ka kilometro migo. Makaingon lang magajigkag. Ay, so clean, so good. Alright, so mo idlip sa akong karajuta na migo ha. Kay ikaw kuno mabaktas og arang ladyo ah. So di na nauduga jon pagmon sa nung suga. Good morning, sir. Your driver will pick up you at 1400, sir. Thank you. Alright, so good morning to each and every one of us. Weather check sa tamigo bi. Alright, so far medyo ayos naman ang weather sa gawas migo. Maunang wa na ko magpalangan-langan na migo. Naligo ko diretso na migo. Atsa, giunsa ka pagligo ka wisi-wisi ra man siguro to. Pero Tessa, unsaon man ning tuwalya ha? Ibutang sa malita or ibalik sa banyo? Ibutang sa malita or ibalik sa banyo? Psst, wa mo nakita ha. Tara migo, uban ni ko mamahaw ta. Let's go. Uy! Nganong na-beer naman na? Basta si Dong Aloy, malimtan na lamatanan, adsa ulo man dyan na. Okay, kay 1400 pa man kuno atong flight dana, ato ang sulito ning pagkaanyag ug pagkahapsay nga panahon dinhi sa Barcelona. Wala man ang sky migo. Tinaw pas inyong relasyon. Uy, nganong gahugot-hugot naman ka diha? Mao pa ganay pagtungga ganina. Sigundaan man ritso ni Ja. Sige bi, panungga ko no baby. Okay, to make the story short migo, gikuha na ko dana sa akong sundo, pero while gabaktas ko na padung sa taxi migo, ning kalit flashback tong akong kapungot ni Jagabi migo kay gihatod ko sa kastulo. Karon ka masusi magazine ni karon ba? Alright, so while paingon mi dana sa airport migo, mura na ko dadag manok nga talisay migo nga ahon na siyang gisyapulan. Anak ko ni Ja nga, "Hey my friend, why you bring me to the wrong hotel?" Tubag ra man po si Ja na migo nga, Filipino pukito, Filipino pukito.